sa atong tubag sa Salmo, murag usahay makaingon ta nga nagduwa-duwa ra dining Ginoo. Kay matod pa niya diri, ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Di ba murag siya gadua-dua, iya tang patyon nga iya na sadtang buhion. Ana bang Ginoo? Mo ba nay saktong batasan sa Ginoo? Nga matod pa niya diri, ako mao ang nagadala sa kamatayon ug sa kinabuhi, ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ako sad ang nag-alima kanila. Iya tang samaran, iya sad tang ayohon. Mao ba nay batasan sa Ginoo? Posible oy, mao. Kaluoy sad nato, no? Mga igsuon, mao nay gisultis Ginoo tungod kay siyang manggoy gamhanan sa tanan. Way arang kaniya nga di niya mabuhat. Pero kanang pagpahamtang sa kamatayon, dili na iya. Sa yawa na, kay ang yawa may tag-iyas kamatayon. Nya kun moingon gani ang Ginoo, ako ang magpahamtang sa kamatayon, ang pasabot ana, usas mga pasabot, pero dili nimo ikompletong pag-meaning, iyatang tugutan nga maangkon sa yawa. Dili siya mo pugong nato kung muadto gid ta sa yawa. Nya kun tuan na ta sa yawa, siyempre patyon gid ta sa yawa. Kay siya may tag-iyas kamatayon. Unya kun mobalik sa tas Ginoo, di sa niya balibaran. Iya na sa tan tagaag kinabuhi kay siya may tag-iyas kinabuhi. So ingon ana nato pagsabot, dili kay ang Ginoo mo'y mupatay nato. Nya raragunas inahan, kanang inahan og amahan na amang mga anak nga mga buangon. Ingnon dayos ginikanan, ayaw pakig uyab anak day kay tan-aw nako manuyupay kay nagnaong. Maniid man ang mama ug papa. Nya kay ang anak in love bang kaayo, moingon day ng anak, buot mo nako. May buot naman ko. Ngana no. Mahilak in taon ang papa ug ang mama. Maghilak sa tago kay gahi na kayong badlongon, siging angka sa motor siyang uyab ana, mubo kay short nya nagspaghetti lang. Yang anak ang uyab daghan kay patik nya sigahon kay mata ana. Napay arios ang ilong nana. Nya ang mama intawag ang papa magsigig lingo-lingo, sus Ginoo ko intawon ana. Nya sigihan nilag sulti, magtuman yun. Ang sa magidangatan anang anaka. Suka-suka gina. Inigluspad na ana. Na. Hilak-hilak na. Ang sa may sunod buhaton. Balik ginikanan. Ana. Nya unsa man say buhatos ginikanan? Dawat, gahilak, usahay magyaw-yaw pero gadawat, gasigig yaw-yaw pero gasigig atiman sa apo, hala ilis anang dayapir, painom na sa daan ng mga gatas, nya tuwa na sang anak, galakaw-lakaw na sa, mubo na sa egg short, ana. Sunod tuig, lain na sa i-deliver, lain na sa gnaong, kay lain na sa nakatira, ana. Di ba? Kani sa tawhanon lang ni nga sitwasyon. Ang Ginoo di gina mo balibad nato kun mobalik ta niya. Nya iya gyapon ta tagaan kinabuhi. Tagaan ta niya kabag-uhan, tagaan ta niya kalipay. Unya kun mobiya na sad ta niya, lusno na sad ta. Nya balik na sad ta. Kumusta maron ang Pilipinas? Nibiya sa Ginoo o naas Ginoo? In general, akong tanaw murag nibiya na gid ta. Ug unsa may timailhan sa nibiya sa Ginoo as a nation like Israel. Matod pa niya diri sa atong unang pagbasa
Nagpadong na ninyo ang kaaway, nagpangidlap na ang mga espada, nagsinaw-sinaw ang mga bangkaw, naghaguros na ang mga tiil sa kabayo. Ang ngayon ba? Nya ningon din siya diri, alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay. Wa baroy pinatyanay sa Pilipinas? Kusog ang pinatyanay, hastang mga estudyante, pamatyo na. Napuno sa mga bakak og inilog. Wa ba niroy mga pamakak og pangilog sa Pilipinas? Nahiya magis Compostela. Ngilog ang mga yuta, tanawalan na diyang mga agianan na to, parkingan, ang agianan, giilog na nimo. Di ba? Nya pamakak, ang tanawar gud sa atong impeachment karon og sa ato dihang mga hiring-hiring anang ato mga mga sana graft and corruption, hala binakakay gyud to the max. Og walay hunong nga pagpangawat. Wa bay pangawat sa Pilipinas? Perting kawat as a nation, kung naan ni siya pamakak, pinatyanay, inilugay, ilog anang gahom, sunan ka anang mudaog sa eleksyon, dili palingkoron sa kumilik, ang napildi mo'y palingkoron. Inilugay yun, ilog. Nya ilog anang kwarta nga naa gisod na ron sa malita sa una, inbilo pa to, sunod na himong bag, karon malita na. Inilugay gyud, ilog anang posisyon sa pagka-presidente. Hala, buwap agani maabot ang eleksyon, kanang na ang kandidato sama anang BP Sara nga murag posible gyud nga mo'y mudaog ini ka 2028. Atakiha gid na bisag wa kayo'y basihanan, iluga gid ang iyang kasikat. Di ba? Inilugay nya pamakak kana yung kinawatay, kawat to the max. Trillions ang gikawat, way nasakpan nakawatan ang gipapriso kadto hinuong dili kayo klarong kawatan. Nian aros atong nasod ug unsa may mahitabo gitawag tag alaot. Kinsa may atong kaaway. Una ang foreign countries. Maulipon gid ta sa foreign countries. Ngano man dako nakitag utang sa foreign countries. Niabot nag 19 trillion pesos ang atong utang. Ambot og apil na ba ana? Apil na siguro ana ang domestic loan nato, pero ang dako ana tuag yun sa foreign. Gibalibara na gud ta sa ubang countries, di na sila magpahuam kanabitang tao nga palautang kayo nya wa gyud bayad-bayad. Og moduol ka na sa lain, moingon man ka, ayay, nya nasa ning palautang ay di ra ba ning bayad? Balibaran. Mo to ang South Korea, usas ni balibad nato. Ang uban pang mga nasod, sige adto ato kunong presidente ngadto, mana balibaran na, di na kautang. Gichargean patag additional 12% tariff tax anang atong export padung sa Amerika. Musamot na gyud kawa na gyud ta dinhi mga negosyante kay og mo export sila padung sa Amerika silang produkto, puna naman anang 12% dinhi, samot na tag kawa na. Ngano man, nganong gipinalize man tas Amerika kaana, wa man na niya gi-charge sa uban. Tingali tungod sa kadakos utang unsa ka. Mao na ni ang atong kontra, tanawa ang ICC. Ang ICC nga korte mas powerful kaysa atong Supreme Court. Kay ang ilang warrant of arrest dito i-apply dayon sa Pilipinas karon nga bisag wa moagi sa atong local courts or sa atong Supreme Court. Ditsuon nalagdakop ang atong mga Filipino citizens, pareha ni former President Rodrigo Duterte o karon si nagtago-tago si Senador Bato de la Rosa. Kay ang warrant of arrest sa ICC i-implement sa atong gobyerno bisan pagwa pagani gi-evaluate sa atong local courts, sa ato pa supreme na in terms of justice system. Ang justice system nga gikan sa korte sa ICC na wa gilabot sa atong nasod kay di na ta membro didto, mas superior na karon sa atong justice system sa atong nasod. Muratag niluhod sa justice nila didto sa ICC ang atong nasod. Uwaw kayawan niyang mga lawyers labi na ginang naa sa Supreme Court. Tamparos ni nila nga dili i-honor ang ilang authority
Dritso lang dayon tag wa kita kahibaw giunsa na pag-evaluate nganong nilusot na didto ang warrant of arrest sa ICC, pero ato dayong i-implement. Na-conquered na ta sa atong enemies. Ang atong sovereignty. Kanabitang mingon, we the sovereign Filipino people. Di na ta sovereign Filipino people as a nation. Karon ba? Wa na ta na. Kanang atong giingon na kanang kanta natong sana bayang magilyo. Usahay gani hilasan ako usahay mo ana sa kong dughan kay muro magwa na ni i-honor ang atong flag. Ako mas ni kuan pa ko ni daig ko sa atong mga athletes karon na atay tennis player na porting sikata na himong darling of the world. Kinsa man? Si Alex Yala. Batanon kay nga babae. Pero dito na nag-training, wa mag-training din sa ato. Kaya diri pa sa naga-training, klaro kayo. Hapla dayo na. Dito man ga-training sa gawas. Dito man siya na mold sa iyang pagka-tennis player. Dito pag connected pag sa kuan man ito sa tennis school man ito ni Rafael Nadal na usasad ka mga great players. Nya naka-partner po siya mga maayong mga trainers. Amo nga, pero Pilipinas siya. Proud kay siya nga Pilipina. Proud kayo. Nya sa iyang pagka-proud nga Pilipina, pirmi ginyang mensyonon ang pagka-Pilipina niya. Mao na nga karon nasikat in town ang Philippines tungod niya. O sa niaging Wimbledon, kotobra siya sa round of 16, napildi na siya, wa siya kaabot ganis quarterfinals, pero siya mo'y gibutaran sa crowd favorite, nakadawat siya 89% na votes. Siya mo ay top sa tanan nga niduwa dito sa Wimbledon. So, tungod na sa iyang pagka-proud na Filipina. Gi-offer niya iyang self sa atong nasod, sa iyang pagka-athlete. Ug napay daghan nganing sikat sa ilang pagka-athlete. Apan as a nation, proud pa ba ta na kita Filipinos o nabuntog na ta, muduko na ta sa atong foreign competitors? Ang mga Pilipina karon o Filipinos pirmi nagyong ga-discriminate sa atong nasod. Ako bitaw balikon ko niyo. Balikon ko ni pagpangutana. Ikaw karon nga engineer din his Pilipinas, niya ka nagtrabaho isip engineer. Kung offeran ka og the same work as engineer dito sa Amerika, tagaan kag working visa, mobalhin dili. Nato na, balhin lagi. Ikaw karon maestro ka din his Pilipinas, naa sa public school, dagko maginagsweldo. Offeran ka sa UK, nahimuon ka ditong teacher, mobalhin dili. Nato na, balhin lagi. Ikaw ron din banker ka, CPA ka, naa ka nagtrabaho ron din sa auditing firm or naa ka sa mga bangko or unsa dihang mga kompanya, accountant ka, unya ofiran ka sa Canada og accounting work didto, mobalhin dili. Ito ana gaya lang mga naong balhin. Pari ka din his Pilipinas, unya niya ka na-assign sa Compostela. Nya oferan ka dito sa Australia og pagkapari, mobalhin dili. I love Compostela, Cebu. Storyay. Kay dinhi daghan kay mamalit og raffle tickets na tanawa. Hantod gahapon 666. Naunsa man ning atong numero sa ang atong halin ba sa raffle ticket, baka niya man yung pinaka-controversial nga number, 666. Huy, pagbante nga naman yung 666 man eh. Sige ra ba atake na to sa itong simbahan, kaning 666. Natanawa, 666 pa atong halin, padaghanan ni ninyo eh. Himuan ning 66,600. Nya, ang ato in taong slot, 404 pa atong halin. Sagdi lang, basta ni alang ko sa Compostela, ako gining antuson. Di ba?
Mao na nga ningon si Kristo, musunod gay mo nako, kalimtig yun ang inyong kaugalingon. Unsa may makapahimulag natos Ginoo kung mahimo natang self-centered, self-righteous. Mo na ro'y gidangatan sa atong mga naas executive ug sa legislative. Kasagaran nila, labi na ginang ni-initiate anang impeachment sa atong vice presidente, kadaghanan nila mga self-righteous, self-centered. Maunay makapahimulag natos Ginoo, maunay makapapunta natos yawa, ug maunay makapatay nato as persons and as nation. Basta mahimo natang self-centered, muna kamong namalit og mga slots, siging pamalit aning atong raffle tickets, congratulations, dili mo self-centered, church-centered mo. Pakpaka na to. Yes. Pwede na mo mga matay. Ug mauna untay atong himuong model. Sama aning atong mga athletes. Sama na ni Alex Yala karon nga nisikat og maayo, 19 years old pa lang na siya, paduong pa lang tingin na mo 20. Nya nahimo ng first Filipino champion sa WTA. Wa pa'y nakaabot na to diha. Siya pag yun nakaabot nga na-champion sa WTA niya. Doon na panay puruhan kay midayeg niya sila si Venus Williams. Kato mga sikat nga player ba? Hasta si Serena Williams nga purting daghana Grand Slam, the top Grand Slammers sa WTA. Unsa na nga sa tennis. Ningon siya, Iyala is different. Dili tungod lang sa iya karong kasikat kay mura siyang na darling sa mga audience whole world, kung dili iya jud kunong gitan-aw ang dinuwaan ni Iyala og nag-study siya sa iyang discipline og sa iyang technique. Nakaingon siya, she is different. So doon na siya ay future. Kay kana si Serena, banggiitan man ang player, makakita na siya og unsay sila kana mga may nga player, makakita na sila og unsay future aning maong player. Siya sanay nagsulti sa una nga kana si Jannik Sinner, kana rong rank number 1 sana sa men's division sa tennis. Iya sa nang giingnan sa una pagsugod og sikat ana, I chose Sinner. He is different. Ana. Karon nisikat sad. Ngano man tungod kay kini siya nga atong player, si Alex Yala, sa akong nadunggan sa iyang mga interviews, focus kay siya sa iyang pagka-tennis player. Iyang kalimtan ang iyang personal nga mga comforts. Himuo niya ang pinakalisod na training. Sa una sad si Manny Pacquiao, the only boxer in the world na naka-attain anang na-champion sa 8 divisions, different divisions. Nahimo siyang champion. Wa pay boxer sa tibuok kalibutan nga nakahimo ana, siyara hangtod karon. Mao gyapon ang iyang focus sa iyang training. Kalimtan niya ang ubang mga personal niya nga gusto. Ipangutana gani kay gwapa man ni si Alex Yala, ipangutana siya na pag ganito mabutang dito mga komedya nga, I want you to marry my son. Yan ingon, Alex Yala, will you marry me? Mga inana ba? Gipangutan na siya about her love life. Mukatawa lang siya. Sayo pa kayo na hisgutan, focus pa kayo koron sa akong career. So, meaning, kung natay focus on doing what is required from us, unsay gikinahanglan din hinato, mulampos gyud ta. Muna ingos Kristo, kalimti imong kaugalingon. Nya sunod nako, focus nako. Nya pinaagi niya ng imong pag-focus, pasana ang imong cross, mo sakripisyo gyud ta. Unsa maro inyong sakripisyuhan or atong sakripisyuhan? Una, palit og raffle ticket. Pagsakripisyo, ayaw na pagsigig snacks, ayaw na pagsigig kaon. Kaduha na lang kamukaon sa usa ka adlaw. Sakripisyo, nya kanang imong masave diha, ipalit og raffle ticket. Na pag-slot, na palit sad ka.
unsa man sa imong isakripisyo, tingali kanang imong mga pa-colors buhok, kanang naang pang diha sa imong naong. Ayan lang, sabunin na lang na. Okay na kay na. Ayan na lang na dihag pintal-pintali niya. Kanang imong budget para pintal-pintal, ipalit na lang na siya og slot. Nya ayaw na pagsigig gamit anang daghang mga gadgets, ipamaligya na lang na kay duha ka buok cellphone ibaligyang usa, na kay duha ka buok motor ibaligyang usa, na kay duha ka buok sakyanan ibaligya na lang ng usa. Nya ang halin ipalit diri raffle ticket. Biyae ba? Ingon ana, isip mga parokyano. Unsa man mohimo mo ana dili. Nawa na mo tingog. Kay matod pa ni Kristo ang maniguro sa iyang kinabuhi kawad-an niini. Ang maniguro. Karon gi-celebrate nato ang Sacred Heart of Jesus kanang First Friday devotion nato. Karong gabi maghimo na sa tas atong Alliance of Two Hearts Vigil. Unsa may pasabot ana? Heart of Jesus and Mary. Ang ilang kasing-kasing wa mahigugba sa ilang kaugalingon. Ang gihigugma sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria mao ang Dios ug ang katawhan. Meaning, ang Dios ug ang katawhan mao'y sud sa ilang kasing-kasing. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, kinsay imong gihigugma. Pangutana. Kinsay imong gihigugma. Ang nahigugma sa Dios ug sa katawhan, manindog ta.